mga doktrina sa atong simbahan na kanunay giatake no sa atong mga kaigsunan nga mga wala kasabot sa atong mga doktrina sa atong simbahan, sama niining mga Sabadista o labi na gayod sa mga iglesia ni Kristo nga kanunay gayud sila nga mga atake sa atong doktrina. Mga igsoon, sa dili pa nato sugdan nining atong paghisgot, kuan ni siya no kanang ato ning ingno to baliko nato ang katong gisgutan nato kaniadto bahay natong Sabat o adlaw igpapahulay kung Domingo ba o Sabado no nga katong gi-live nato kaniadto. Nya karon mga igsoon no, pasalamat sa atong gamhanan nga Dios nga nakapahigayon ta nining atong live karon sa diri jud at bang jud sa atong asod jud sa atong simbahan sa Talisay City, Cebu. Mga igsoon, ang atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko sama aning mga Sabadista, nagmaisugon kayo no? Maisugon kayo nga nagwali nga ang matuod ug tinuod gayud nga adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos mao gayud ang adlawng Sabado ug dili ang Domingo. Matud pa nila sa mga Sabadista. Pero mga igsuon, sa atong gisgutan na kaniadto nga ato nang gisaysay no nga didto sa Jerusalem, didto sa Israel, matud pa sa atong history nga gibasa, dunay mga tulo no ka mga dagkong igpapahulay dito sa Israel no, giingon dito Bernis Muslim, sa Sabado Jewish, o ang Domingo mao ang Christian. Matud pa sa atong gibasa nga encyclopedia mga igsoon, nga kini atong mga higala nga mga dili Katoliko kinsa man sila mosupak-supak nining atong gibasa nga mga referensya no, kay wala man sila ingno natog, wala pud sila gibasihan nga referensya ikapamatuod nga kining referensya nga atong gigamit kadtong word book encyclopedia, wala man sila ebidensya sad nga gigamit nga sama sa tuwa nga muguba umusupak sa atong gibasa nga kini atong gibasa usa ka sayop. Pulos ra sila butang-butang mga igsoon no, pulos ra sila pasangil nga kini atong gibasa kuno nga referensya dili kuno referensya kun dili diferensya sa Biblia, dili kana siya tinuod mga igsoon no, kaya nga atong gibasa usa ka referensya nga kasaligan og angay gayud tuhuan. Kay mao lagi balikon ko dito sa Jerusalem, dunay tulo kadagkong adlaw ipapahulay. Ingon dito Bernis Muslim, unya Saturday Jewish o Sunday Christian. Tinaw o klaro mga igsuon nga ang atong gibasa nga mga referensya nga nagpamatuod nga kining Domingo mao gayud ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Mao ni atong gibasa nga referensya. Pero igo lang sila musupak-supak sa referensya nga atong gibasa. Pero wa jud sila ikapamatuod nga referensya nga sama sa atong gibasa nga ipamatuod pud nila nga kini atong gibasa usa ka sayop. Ila lang komentaryuhan og ila lang ingno natog supak-supakon ang referensya nga ilang gibasa ang atong gibasa mga igsoon. Pero atong basahon ang Biblia mga igsoon no, do na tay Biblia. Dinhi mga igsoon gitin-aw pagayo sa Biblia nga ang mga Kristiyanos kaniadto no, mga Kristiyanos kaniadto nagtigom o ingno natog nagpahulay na jud sila sa adlawng Domingo. Mo na ang kay ngano man kay mo naman jud na ang ilang igtitigom no, igtitigom man na nila kung basahon nato ang Buhat kapitulo 20 ngadto sa city. Nag-ingon din ni mga igsoon ato sang hisgutan nga kung ang mga Kristiyanos nagtigom ba sila sa adlawng Sabado o sa adlaw bang Domingo. Sa panahon ni Kristo mga igsoon, sa dihang si Kristo nabanhaw na, wala na ingno natog, wala na mga Kristiyanos o way Kristiyanos nga nagtigom sa adlawng panahon sa adlawng Sabado no, pag panahon si Kristo nabanhaw na, wala na Kristiyanos nga nagtigom sa adlawng Sabado, wala na mga igsoon. Kay ang mga Kristiyanos kaniad dihang si Kristo nabanhaw, ang mga Kristiyanos nagtigom na panahon sa adlawng Domingo. Atong basahon mga igsoon sa Buhat 20 City, nag-ingon din mga igsoon, sa unang adlaw sa semana sa ato pa Domingo, nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa pan. Si Pablo ni atong higayuna nga mugikan na sa sunod adlaw namulong sa katawhan og taas-taas.
ang iyang wali sa katawan milungtad kini hangtod sa tungang gabi. Dini mga igsoon klaro og tin-aw nga ang mga Kristiyanos kaniadto mga igsoon human naman si Kristo nabanhaw dinhi no kaning buhat 20 city nabanhaw naman si Kristo ani. Unsay gingon dinhi sa unang adlaw sa semana meaning sa Domingo nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa pan sa ato pa nagbuhat sila sa santos nga misa nag-Eucharistia sila. Mao ni atong mabasa dinhi mga igsoon. Sa ato pa sa panahon sa adlawng Domingo o sa unang adlaw sa semana o Domingo, nagkatigom ang mga apostoles. Dinhi mga igsoon makita nato nga ang dihang si Kristo nabanhaw na wala na kay makita nga mga apostoles nga magtigom sa adlawng Sabado. Wala na mga igsoon. Domingo na kay base sa atong gibasa nga Biblia sa unang adlaw sa semana matod pa ni Pablo nagkatigom mi aron pagpikas-pikas sa pan. Dinhi mga igsoon klaro og tin-aw nga kining atong mga kaigsuunan nga mga Sabadista nga sige gyapon sila tigom nining adlawng Sabado usana na siya kapanos mga igsoon. Panos na kay na kay nga naman kay sa dihang si Kristo pa mabanhaw dunay katarungan nga ang mga apostolis natong higayonan nagtigom sa adlawng Sabado sa wa pa mabanhaw si Kristo. Pero ang dihang si Kristo nabanhaw mga igsoon dili na jud ka kita og bisag usa na lang ka apostolis nga nagtigom gihapon sa adlawng Sabado human si Kristo mabanhaw. Wala na jud kay makita mga igsoon. Mao na nga kaming mga Katoliko nagmaisugon gayud, nagpamatuod og nagwali niini nga ang Domingo mao ang adlawng igpapahulay ug mao'y igtitigom sa mga apostoles. Pero wala mi moingon mga igsoon nga tungod kay nagtigom sila adlawng igpapahulay na. No kay tingali sila baydan radatan moingon ni sila nga tungod kay nagtigom nagpahulay na bang mga apostoles. Dili na mo'y prinsipyo sa namo mga igsoon. No nga tungod kay nagtigom ang mga apostoles, nagpahulay na mga apostoles. Dili na mao mga igsoon. Ang buot pasabot lang nako nga ang mga apostoles nagtigom na sila sa panahon na sa adlawng Domingo. Ug dili na Sabado mga igsoon. Mao na mga igsoon, dili kay inyong lubagon nga tungod kay nagtigom ang mga apostoles. Adlaw ipapahulay na di ang adlaw ipapahulay na di Domingo. Dili na mo'y buot pasabot nako nga argumento mga igsoon. Kundili balikon ko ako lang gipamatud-an nga ang mga apostolis nagtigom na sila panahon sa adlawng Domingo unang dihang si Kristo nabanhaw na. Unya kung ato ning basahon ang footnote sa buhat 20 city mga igsoon, dinhi giklaro jud mga igsoon no, sa footnote sa buhat 20 city. Giingon dinhi mga igala. Dili aksidente nga miingon si Lucas jud ang miingon ha. Dili ang papa sa Roma ha, dili ang mga pari. Si Lucas jud. Sanglit ang mga Kristiyanos, tinaw kayo ha, mga Kristiyanos. Milain man sa mga Hudyo. Giilisa nila ang balang Sabado sa sunod nga adlaw ang unang adlaw sa semana. Ang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus. Klaro kay mga igsoon. Matud pa sa komentaryo sa footnote sa buhat 20 city nga matud pa kinsay mingon na ni dili ako, dili ang papa sa Roma, dili ang mga pari, kundili unsay gingon dinhi. Matud pa sa footnote sa buhat 20 city nga kadtong mga Kristiyanos nagtigom sa adlawng Domingo matud pa dinhi. Dili aksidente. Nga miingon si Lucas, kinsay miingon si Lucas, nga nagtigom sila sa unang adlaw sa semana. Sanglit, ang mga Kristiyanos, limang ka mga Kristiyanos, milain man sa mga Hudyo. Giilisa nila ang balaang Sabado sa sunod nga adlaw, ang unang adlaw sa semana. Sa ato padlitin, di kayo mga igsoon, klaro kayo, nga kini diyang ang mga Kristiyanos, no, ang mga Kristiyanos nang si Kristo nabanhaw, sila day mo'y nag-ilis. Sa kung unsang adlaw nga sila magtigom, sila day nag-ilis nga gikan sa Sabado kay nagpalain sila sa mga Hudyo nga papahulay ilang giilisan sa unang adlaw sa semana nga maong Domingo. Tigo klaro og tataw nga kining buhat 20 city nga nagkatigom sila sa unang adlaw sa semana,
Matud pa ni Apostol Pablo, klaro og tinaw matud pa sa footnote nga atong gibasa sa Buhat 27 nga ang mga Kristiyanos mao di ay ang nag-ilis, no? Giilisan sa mga Kristiyanos ang balaang Sabado o Sabat ngadto sa unang adlaw sa semana. Mao na una mo yung mga sana ingno na to kamong mga duna mo yung mga reklamong mga Sabadista, no? Kamong mga Sabat keeper nga mga Sabado, kung duna mo reklamo nganong kami mga Katoliko, kaming Iglesia Katolika Apostolika Romana nagtigom sa adlaw Domingo, pareklamuha lang ninyo ang mga Kristiyanos. Ayaw niyo pasangili ang mga Katoliko nga ang Katoliko kuno mo nag-ilis sa Sabado nga Domingo. Dako ang sayot mga igsoon. Ang tibahin na. Kay kung inyo lang din mabasa ang Buhat 27 nga ang mga Kristiyanos nagtigom sa unang adlaw sa semana. Meaning dili ang Katoliko mo nag-usab niya na ang Domingo mo 25 mga igsoon. Pero kung atong basahon ang footnote, no, kung atong basahon ang footnote sa Buhat 27, tinaw kayo mga higala nga giingon dinhi, balik ko na kuha nindot kini. No nga ang balatan sa unang adlaw sa semana mga igsoon, kinsay nag-ilis ang mga Kristiyanos. Yung mga Kristiyanos katong mga apostolis, no, panahon katong mga apostolis ni Kristo. Sila Mateo, sila Marcos, Juan, uban pa sila Pedro. Maunay ingno nato mga igsoon, mao to sila hinungdan ngano ang Sabado ilisan ngadto sa pagdomingo. Nya nganong pasanginlan Manila bragatan ang mga Katoliko nga mao kunoy nag-ilis. Nga ang Sabado giilisan ngadto sa Domingo. Dili mga igsoon. Dili nyo dapat ipamasangil sa Katoliko. Kaya ang Katoliko, igo lang misunod kung unsa ang ipapahulay o igtitigom sa mga Kristiyanos kadto. Balikon ko, ang mga Kristiyanos kaniadto nagtigom na sa adlaw Domingo o naunang adlaw sa semana. O ang mga Katoliko, igo lang sa misunod niini, ay lagi kay kitang mga Katoliko, mga Kristiyanos man. Muna, pamalandungin yung mga higala. Kung kamo Kristiyanos ba mo o dili? Kung dili mo Kristiyanos, ayaw mo anang Domingo. Pero kung anak mo sa Sabado, nagpaila nga dili mo Kristiyanos, kung sama mo, mga Hudyo. Unya, naara ba nas Biblia nga magpaka-Hudyo, mga bakakon, mga iya ni Satanas? Basahan na itong Pinadayag 3.9. Ingon niya itong mabasa, no? Pinadayag 3.9, kining nagpaka-Hudyo, mga sinaguga ni Satanas. O mga bakakon ni mga tawhana. Pinadayag 3.9, ingon niya itong mabasa. Tanawa, ako maghimo kanila nga iya sa sinaguga ni Satanas. Matod pa sa Dios. Ako maghimo kanila nga iya sa sinaguga ni Satanas. Ang nag-ingon nga nagpaka-Hudyo o dili apan nagbakak tanawa. Ako maghimo kanila sa pag-anhi o pagsimba tubangan sa imong mga tiil ug sa pagkahibalo nga ako nahigugma kanimo. Sa to pa di mga igsuon, tinaw kayo nga kiniding nagpaka-Hudyo mga bakakon. Matod pa sa Ginoo, mga bakakon ni mga tawhana, kining magpaka-Hudyo. Kining mga Sabadista, mga kaigsuonan natong mga Sabadista, klaro man kay ning nagpaka-Hudyo ni sila. Nganong mingon man kung nagpaka-Hudyo, kay matod kay nagpaka-Sabado man kun liman ka Sabado ilang adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay, nya unsa pa? Liman ka ana mga igsuon nga dili sila mga og kanang mga walay himbis nga mga isda, di sila mukaog baboy. Kay kini nga mga pagtulon-an ng mga igsuon, pagtulon-an na ba ni sa mga balaod ra ba ni sa mga Hudyo? No, gibalaod ni sa Dios ngadto sa mga Hudyo. Ug wala ni gibalaod sa Dios ngadto sa mga Kristiyanos. Kay kung atong basahon mga igsuon nga ang gidid-an sa Dios nini nga dili ka mukaog baboy, di ka mukaog mga walay himbis nga mga isda, mga Hudyo. Ug dili mga Kristiyanos wa tay labot ana. Basaha lang ng ilang sitas kanang Deuteronomio Kapitulo 14, city nga to 8, di ba ang giingnan anak mga Israelita, dili mga Kristiyanos. Muni nga kining mga kaigsuonan natong mga Sabadista nagpataka na lang ni sila og pagsabot sa Biblia. Muna mga Sabadista pamalandungin ninyo nga kanang inyong kanang adlaw ipapahulay nga Sabado ayaw intawon mo ana. Kay ngano man, kay nagpasabot lang nagpaka-Hudyo mo. O kana ra bang nagpaka-Hudyo matud pa sa Biblia,
mga bakakon o mga sinaguga ni Satanas. Na gusto mahimo mong sinaguga ni Satanas, gusto mo mahimong yawa, dili jud, di ba? Nya dili san mo tawag, dili san mo musugot nga tawgon mong mga bakakon. Nya kana ra bang mga bakakon kung basahon imong Biblia? Ang amahan na bas bakakon ang yawa. Basahon na to Juan 8:40 nag-ingon dinhi. Basahon na to Juan 8:44 nag-ingon dinhi. Kamo iya sa inyong amahan nga maong yawa o ang mga pangibog sa inyong amahan. O gingon dinhi, kay ang amahan sa bakak mao ang yawa. Tinaw kay mga higala nga ang amahan dis bakak ang yawa. Muna nga kamong mga Sabadista kung magpakasabado pud mo, no, kung magpahulay mo ang Sabado aw nagpasabot nga nagpakahudiyo mo. Nya unsay gingon sa Biblia, ang magpakahudiyo iya sayaw ang nagpakahudiyo mga bakakon. Ug matud pas Biblia, ang bakakon ang amahan ana yawa. Mao na mga igsuon, tin-aw kayo mga higala. Mao na nga kamong mga Sabadista dili mo dapat masuko o dili mo dapat mangatake sa Katoliko. Sige lang, okay ra mangatake mo kay dili man makumpleto ang inyong pagkasabadista kung dili mo mangatake sa Katoliko. Muna pangatake lang mo sa Katoliko, kay kami malipay masami katakihon mi ninyo. Kay nga naman, kay samtang mo atake mo na mo, doon na masami ikatubag o magkahugot man ang among pagtuo sa among doktrina sa among simbahan. Mao na balikon ko mga igsuon nga kamong mga Sabadista, ayaw intawon mo pataka o pamasangi sa Katoliko. Nga ang Katoliko kuno mo hinungdan ngano ang Sabado giilisan ngadto sa Domingo, dili mga igsuon, dili ang Katoliko. Ayaw jud mo pataka istorya mga igsuon. Domingo ang mga Kristiyanos. Tin-aw na kay ni atong gibasa mga igsoon. Tin-aw na kayo atong gibasa. Unya mga higala, nganong kaming mga Katoliko dili jud mi anang Sabado kay tungod kay kanang Sabado gibungkag ni Hesus. Di ba Brad Dante? Gibungkag. Ibabasa Brad Dante. Mas maayo atong ipabasa. Juan 5:18 atong ipabasa ni Brad Dante. Kay mas maayo atong ipabasa kay hunahuna sa mga naminaw o mga suki natong tigpaminaw nga namakakta nagtumutumuta. Juan 5:18 Bradante. Juan 5:18. Atong paminawon kung kining adlaw ipapahulay Sabado o Sabat kung gisupak ba o gituman ba ni Kristo. Atong paminawon ang Biblia. Juan 5:18. Busa ang mga Hudiyo labi pang naningkamot sa pagpatay kaniya tungod kay dili lamang nga siya milapas sa igpapahulay apan miingon usab nga ang Dios mao ang iyang amahan nga naghimo sa iyang kaugalingon nga katumbas sa Dios. Himan kana unsay giingon sa Biblia Juan 5:18, dili lang kay gilapas niya ang adlaw igpapahulay. Sa to patin-aw kayo mga higala nga ang adlaw igpapahulay Sabado man ni. Tin-aw kay mga igsuon nga ang adlaw igpapahulay Sabado gilapas ni Kristo. O wala niya gituman kay gilapas god. Tin-aw mga igsuon nga matud pa ni Kristo ay matud pa dinhi sa Ebanghelyo ni San Juan gilapas sa laing hubad sa Biblia Vulgata Latina Bradante wala nato mada gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Sa ato pa din mga Sabadista nga kana din yung adlaw ipapahulay Sabado gibungkag na ni Kristo. Nya dinhi sa Biblia ang atong gibasa unsay ginaingon dinhi? Busa ang mga Hudyo labi pang naningkamot sa pagpatay kaniya tungod kay dili lamang siya milapas sa igpapahulay. Tinaw jud kay mga higala. Tinaw og piho ang Biblia nagtudlo. Gitudlo jud no, matud pa dinhi gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Ug kining adlaw igpapahulay nga gilapas ni Kristo dili man ni Domingo, kay igpapahulay man is mga Hudyo. Ug mao kini ang adlaw Sabado mga igsoon. Dunay atong higalang Sabadista nga si Brad Inyo Oder. Matod pa niya nga Domingo kuno ning adlaw igpapahulay gilapas ni Kristo. Nagpataka lang jud ni atong igsuon. Wa jud kay mabasa diring Domingo Brad Inyo Oder. Mo na Brad Inyo Oder ayaw pon iyang Biblia. Wala kay mabasang Domingo dinhi gilapas, kundili Sabado ang gilapas ni Kristo. Kay kung basahon nato ang Vulgata Latina, gilapas ni Kristo ang adlaw Sabado. Kay nga naman mga igsuon, kay niining higayuna mga higala si Kristo mga igsuon, dunay usa ka bakol ba? Dunay usa ka bakol nga iyang giayo o iyang giingnan si Hesus ay iniingon si Hesus sa usa ka bakol, tindog og dad-a ang imong higdaanan. Kunya usa man na kadakong paglapas Bradante. Usa na kapag
igpapahulay. Kay kung basahon na to ang Jeremias 17:21, nga panahon sa adlaw igpapahulay ni Sabado, walay bisag unsang pas-ananon, walay bisag unsang bitbito mo nay balaod sa adlaw igpapahulay. Karon mga igsuon, dihang sa Juan 5, city ngadto sa 9, si Kristo dunay si Kristo nag-ayo sa usa ka bakul. Iyang giayo. Unya dili lang kay iyang giayo, iya pa yung gipapasan sa iyang higdaanan. Kay naayo naman to, iyang ningon ni Jesus, pasana ang imong higdaanan. Pirting sukuas mga Hudyo. Ang mga Hudyo nga nakatan-aw nga giayo niya ang bakol, iyang gipapasan, pirting sukuas mga Hudyo. Pirting sukua. Pero time sa mga igsoon, ato sang klarohon ha. Ato sang klarohon. Unsa may hinungdan ngano nasuko ang mga Hudyo tungod ba kay nag-ayo si Kristo sa masakiton o tungod ba katong iyang gipapasan ang masakiton, ang gipapasan niya katong masakiton sa iyang higdaanan. Ang tubag mao ni ang gikasuk-an sa mga Hudyo kay tungod kay gipapasan ni Kristo ang katong bakol nga iyang giayo sa iyang higdaanan. Mao toy gikasuk-an sa mga Hudyo. Dili kay ang mga Hudyo nasuko tungod kay nag-ayo si Kristo masakiton. Dili ni Kristo sa masakiton sa adlaw igpapahulay, dili man na mo'y paglapas, dili na sala, dili na paglapas sa balaod. Kundili ang gikasuk-an sa mga Hudyo nga si Kristo nag mautoy gikasuk-an sa mga Hudyo. Mato pas mga Hudyo, usa ni kadakong paglapas sa balaod sa adlaw ipapahulay. Sa ato patinaw, klaro og tataw. Tinaw pa sa tubig sa butong. Na kini di ang adlaw ipapahulay sa Sabado, gilapas, gibungkag ni Kristo. Mao na niya ng Sabado pirti ng bungkaga ng Sabado mga igsoon. O dili gyud ta kabasa sa Biblia nga ang Domingo gibungkag ni Kristo. Di ba brad datan? Di gyud ta kabasa nga ang Domingo gilapas ni Kristo. Di gyud ta kabasa na. Ang atong mabasa sa Biblia nga ang Sabado o ang adlaw igpapahulay ikapito maong gilapas ni Kristo. Kanya nang higayon na lagi kay si Kristo giayon niyang masakiton, iyang gipapasan ang masakiton sa higdaanan katong usa ka bakol. Mabasa na nato sa Juan kapitulo 5 bersikulo 7 ngadto 9. Nya lahos sa 18 gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay nga Sabado. Ug mauna mga higala kay tungod kay mo ingon to si Kristo nga wa ba mo masayod nga ang akong amahan hangtod karon nagbuhat ug ako usab nagbuhat. Basahon ko. Juan 5:17. Baydan, atong ipabasa ang Biblia. Juan 5:17 18. Basaha. Kanang panahon sa adlaw Sabado, panahon sa adlaw ipapahulay, atong basahon kung nipahulay bang amahan. Juan 5:17 18. Tag-ingon diri. Pusa si Jesus bitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Liman kana Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadakuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw igpapahulay, kundi miingon pagud siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. liman kana mga igsoon, tin-aw o klaro mga igsoon. Biblia man ni. Kinsay nagsulti nini si Juan? Na kinsa man kang dili mutuo ni Juan? Kinsa man mga sabadistaha nga dili mutuo ni Juan? Si Juan apostol gud ni. Di ba? Si Juan apostol, apostolis ni Kristo. Mas nasayod si Juan kung unsay nahitabo panahon ni Kristo. Kay kanunay kuning nagsunod-sunod. Di kamo mga sabadista kinsa man musupak ni Juan? Unsay giingon ni Juan? Juan 5:17. Busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug busa ako nagbuhat usab. Nya karon mga igsoon, unsa man tong adlaw bi? Naniingon si Jesus nga busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon busa ako nagbuhat usab. Mangutana ko niyo mga sabadista, kamong mga nagpahulay og Sabado. Naniingon si Kristo nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, unsa man tong adlaw? Panahon man tong Kristo. Mao man higayuna baydan nga si Kristo dunay giayo katong bakul ba? Basaha ang kapitulo 7 ug 9 ani, di ba? Dunay usa ka bakul nga giayo ni Kristo. Iya ginitong gipapas-an sa iyang higdanan. Unya nasuko man ang mga Hudyo.
pagkasuko sa mga Hudyo, niingon ni si Kristo, wa ba mo masayod? Nga ang akong amahan sa ato pa si Jehova nagbuhat hangtod karon. Unsa man katupag ingon ni Kristo, hangtod karon. Sa ato pa kadtong adlaw panahon ni Kristo. Unsa man tong adlaw pag ingon ni Kristo ato? Hangtod karon. Di ba Sabado man to? Sabado man to. Kay mo pa to hinungdan ang mga Hudyo na suko ni Kristo. Kay tungod kay ang masakiton iyang gipapas-an sa iyang higdanan, mo to'y gikasuk-an sa mga Hudyo. Dili ang pag-ayo. Sayop ang hunahuna sa sabadista, ang pag-ayo ko sayop ang hunahuna sa mga sabadista nga ang ato kunong rason kitang mga Katolik Pilipinder ito ni Kristo sa masakiton mo kuno to ang pag ingno na to ang paglapas. Dili ang paglapas kay kung basahon na to ang Mateo kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 5 nga ang pag-ayo sa masakiton kung duna kay buhaton panahon sa adlaw igpapahulay nga Sabado nga basta maayo lang nga buhat dili na paglapas sa sugo, dili na paglapas sa balaod. Kanang pag-ayos masakiton usa man na kamayong buhat. Pagpangutlo barog trigo ningon si Kristo ningon gani si Kristo wa pa mo makabasa sa kasulatan na ang mga pari panahon ni David nisulod sa templo og nangaon, nangutlog trigo og nangaon dito sulod sa templo panahon sa adlaw igpapahulay. Pero wala sila makasala. Matod pa ni Kristo, wala pa mo makabasa sa kasulatan nga ang mga pari nisulod sa templo naglapas sa adlaw igpapahulay apan wala sila makasala. Basahon na to Mateo 12. Mateo 12 kay ila man guni ipasangil gud sa mga sabadista nga kita kunong mga Katoliko nga kadto kunong pag-ayo ni Kristo sa masakiton usa kuno to kapag lapas dili oy. Wala mi magtudlo ana kaming mga Katoliko, mga Catholic Pilipinder nga katungkod nung katong pag-ayo ni Kristo sa masakiton dili to mo ipaglapas, wa mi magtudlo ana ato masahon. Kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto 5 nag-ingon dinhi usa ni ana kaadlaw igpapahulay naglatas sa kaumahan sa trigo. Gitigom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo sila o mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, sa ato pa kini mga Parisiyo mga Hudyo man ni. Mingon sila kang Hesus, tanawara dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an niining adlaw sa adlaw igpapahulay? Oh, mga igsupak, mga magsusupak ni Kristo. Kanining mga haggayo na kining mga Parisiyo mo maning mga kanang himantayon kay ba? Oh, matod pa dinhi, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an Hesus nga niining adlaw igpapahulay? Si Hesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban misulod siya sa balay sa Dios og siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa pan nga gihalad ngadto sa Dios bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan kay ang mga pari raman ang gigutom sa pagkaon ini? O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay apan wala sila makasala. Klaro kay mga igsuon nga ang mga kiniding adlaw igpapahulay nga Sabado gilapas jud ay. Oh, klaro man kayo. Wa ba mo makabasa sa balaod ni Moses nga ang matag nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pari mosulod sa templo nakalapas sa adlaw igpapahulay? Klaro kay mga igsuon nga kiniding adlaw igpapahulay kaniadto pa jud ning gilapas. Kay klaro man kayo wa ba mo makabasa sa balaod ni Moises nga ang mga pari mosulod sa templo nakalapas sa adlaw igpapahulay? Unsa man ning adlaw be? Sabado man ni. Kay mo may nasuwat balaod ni Moises. Oh. Balaod ni Moises, giingon man din nakasulat sa balaod ni Moises. Unsa man dito yung nakasuwat sa balaod ni Moises, di ba? Kadto man tong Sabado? Oo niya, kung sa ikingon din gilapas, apan wala sila makasala. Nya, kamo mga Sabadista, muuyon mo na. Muuyon mo sa gisulti ni Kristo nga kining adlaw ipapahulay Sabado, gilapas mga pari, pero wa makasala.
Mo nga kami sang mga Katoliko, dili mo kabuot na mo kung kanang Sabado among labason di mi mutuman ana. Kay igo laming nagsunod. Kay si Kristo mga higala, basaho, balikan ta ang teksto. Balikon tang teksto, Juan 5. Unsay gibuhat ni Kristo? Gilapas ni Kristo ang adlawng Sabado. Di ba? Nya matutpas mga Sabadista, usa lang kuno ni ka butang-butang. Usa lang kuno ni ka ingno natog pasangil. Tinuod ba na usa lang ni ka pasangil? Pasangil ra kuno sa mga Hudyo nga si Kristo gilapas o gibungkag ang Sabado. Usa ra kuno ka pasangil butang-butang. Tinuod ba ni? Ang kubag dili na tinuod. Dili na tinuod ang gisultis mga Sabadista nga usa lamang kini kapasangil o butang-butang. Kay kung ato nang silang sundon o sundan ang ilang argumento, dili gyud ka kabasa diri sa 5:18 nga usa lang kapasangil. Gihurot ko nigbasa ang Juan kapitulo 5, wa gyud ko'y nabasa nga pasangil ra sa mga Hudyo. Mo na nga kining mga Sabadista hilikay puno-puno sa Biblia. Basahang Juan 5:18 mga higala. Kung doon ay mabasang pasangil, di jud ka kabasa. Klaro man jud kay niyo. Bisag dili pa ni interpretahon, bisag dili pa ni i-interpret sa mga Sabadista, bisag dili lang ni interpretahon sa mga Sabadista. Klaro naman kay ni. Litra por litra man ni. Hilig man kay mo litra por litra. Basaha Juan 5:18, di ba klaro kayo? Nga ang adlaw igpapahulay o ang Sabado gibungkag. Unya sige gyapon mo anang Sabado. Pagpuyo na mo mga Sabadista ay na mo anang Sabado. Kay kanang Sabado pirti ng bukaga ana. Igo lang kong nabasa, no? Dili mo angay masuko ha. Dili mo angay masuko sa nako, no? Di mo angay masuko sa mga Catholic Filipino. Kay igo lang ming nagbasa. Na basaha. Juan 5:18. Nya duna pay laing gibasa sa akong kauban, no? Si Bradante. Juan 5:17. Nga ang amahan di ay, no? Nagbuhat bisan sa adlaw igpapahulay. Nya kanang nagbuhat bisan sa adlaw ipapahulay ni pahuway na wa. Ikaw Bradante, kanang nagbuhat, nagpahuway na wa. Wa mo na mapahuway. Doon na din mo pahuway din nagbuhat. Ikaw ba mapahuway ka, nagbuhat ka? Pero unsa may mabasa na to sa 5:17. Ang amahan hangtod karon og niingon po si Kristo, hangtod karon ang amahan nagbuhat ug ako usam nagbuhat. Meaning wa mo pahuway ang amahan sa Sabado. Karon mga igsoon kay wa man ka mo pahuway ang amahan sa Sabado. Kano sa man sa pahuway? Pag human sa Sabado. Unsa may human sa Sabado? Domingo. Unsa may sunod sa Sabado? Domingo. Kay ang buhat sa amahan mihangtod man sa Sabado, di ba? Kay nama sa 5:17, unsa may gingon? Balik ko na ko ha. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Sa ato pa kadtong adlaw ba? Hangtod karon. Sa ato pa ang buhat sa amahan ni hangtod karon. Sa ato pa ni hangtod sa Sabado. Nya, unsa may sunod sa Sabado? Domingo. Sa ato pa ang buhat sa amahan ni kutob ra sa Sabado. Hangtod ra sa Sabado. O pag Domingo ana, wala na mo hangtod ang buhat sa amahan sa Domingo. Kay ang buhat sa amahan ni hangtod ra man sa Sabado. Busa pag Domingo wala mo buhat ang amahan. Unsa man di ay ni pahulay ang amahan. Sa ato pa klaro og tin-aw nga kini ding Domingo mao ang gikapahulayan sa amahan. Kay ngano man kay masabot man nato nining sitasa Masabot man nato kini nga sitas. 5:17. Sabado man ni. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Sa ato pa day ang buhat sa amahan mihangtod sa Sabado. Onya pag Domingo ni hangtod gyapon ang buhat sa amahan. Wala na. Busa pag Domingo ni pahulay ang amahan. Base sa atong nabasa dinhi nga ang amahan nagbuhat sa adlawng Sabado, busa pag Domingo ni pahuway. Ay sa koyeng na ang amahan nagbuhat sa Sabado nya hangtod karon pag Domingo ni buhat gyapon. Way papahuway. Mao na ang buhat sa amahan nagbuhat sa Sabado pag Domingo ni pahuway. Sa ato pa tin-aw mga igsoon kung imo ning sabto ning bersikulo ha, nagpamatuod ni nga kining Sabado wala mo pahuway ang amahan. Kung sabto na itong bersikulo ha, wala ni magpamatuod nga ang amahan ni pahuway sa adlawng Sabado. Hinuon kung ato ni sabto ni bersikulo ha, masabot na to nga ang amahan ni pahulay na pahon sa Domingo. Mao na mga igsoon, sakto jud ang gitagna sa Oseas 2:11 nga kining Sabado pahunungo na.
Hosias 2:11 niingon ang Dios, pahunungon ko ang iyang mga adlaw ipapahulay. Yung sa matong adlaw nga gipahunong samahan. Mingon na sila, iyang mamrad, iyang sa to pa ilar to nga papahulay, watoy labot ang ipapahulay samahan. Nya unsa man tong adlaw? Ang punto ra man nato unsa tong adlaw nga ipapahulay nga gipahuway samahan? Sabado o Domingo. Mao ra man ang punto na to. Maiyang man og iya, basta ang punto diha gipahunong ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Hosias 2:11 pahunungon ko ang iyang adlaw ipapahulay. Kumingon kag iyang brad, way dito dili sa amahan, kunili iyang lang sa ato pa sa ilara nga adlaw ipapahulay. Mao gani pero unsa tong adlaw nga gipahunong Sabado o Domingo? Sabado man to di mo kadinay ana. Mo sa di gapon mo ka ipsot o di gapon mo kalusot anang mga Sabadista. Sabado jud ang gipahunong. Mao na nga kay gipahunong mga adlaw ipapahulay Sabado, mao na sa Hebrehanon 4:8 niya na naabot na ning sitasaw. Hebrehanon 4:8. Ato basahon na Hebrehanon 4:8. Ingon dinhi, kay kung nakahatag pa kanilag pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot og lain pa nga adlaw igpapahulay. Sa ato pa di mga igsuon, kung si Josue nakahisgot pa nilag igpapahulay, ang Dios dili na ta maghisgot og laing adlaw igpapahulay. Meaning ang Dios jud mismo naghisgot og laing adlaw igpapahulay. Dili ang Papa sa Roma mo naghisgot og laing adlaw igpapahulay. Kundi ang Dios mismo mo naghisgot og laing adlaw ipapahulay. Busa kay naghisgot maglaing adlaw ipapahulay, unsa man dining adlaw? Ingon kag laing adlaw ipapahulay, moingon kag lain nga adlaw, Sabado gyapon din na. Bihon na ako nun ninyo. Dapat ba kung Sabado gyapon, moingon ba dapat ba ingnon laing adlaw ipapahulay? Dili. Sayop na nga grammar. Kung ingon di kag laing adlaw, meaning dili na Sabado gyapon. Doon na day laing adlaw nga Sabado gyapon dili. Moingon kag laing adlaw meaning dili na Sabado. Unsa man din ang adlaw ra Domingo. Na kay mabasang Domingo. Bisag wa pa tay mabasang Domingo basta naghisgot og lain nga adlaw igpapahulay. Meaning di gapon mo kalusot ana. Bisag wa pay mabasang Domingo basta naghisgot na og lain nga adlaw igpapahulay. Busa kay laing adlaw ipapahulay naman, dili na jud Sabado. Basta lain na adlaw nga ipapahulay. Mao ni ang Katoliko, ang mga Kristiyanos nagpili. Mao ning Domingo nga ipapahulay sa mga Kristiyanos. Sa katapusan mga higala mao ni. Kini bang lain nga igpapahulay o lain nga adlaw? Lain ba ni nga sabto nato nga bati o bad? Kay doon na ra bay mga kaigsuuna nato nga mga Sabadista nga moingon nga kini kunong lain o kining lain. Mao bad kuno ni o bati. Bati kuno nga ipapahulay. Kay laing adlaw ipapahulay meaning kung sama mo ingon kala lain na ni tawhanaw. Ilisi na salida kay lain kayo. Lain ba sa to pa bati? Sa to pa ang Domingo kuno gitawag og laing adlaw ipapahulay, sa to pa bati din na nga igpapahulay ng Domingo. Anto ba dili? Kay kanang lain diha nagpasabot na nga lain sa Sabado nga ipapahulay. Sama mo ingon ko ang bana lain sa asawa. Ay siguro na nga kang asawa lain. Badi yung orange. Ay siguro na bad ang orange kay lain man ang orange. Di ba? Kanang mo ingon ka nga lain nga igpapahulay o laing adlaw wa na magpasabot nga lain nga bati o bad. Kay lain man na lain na ni tawhanaw. Batian ni tawhanaw dili na maoy buti pasabot ana. Kung moingon gikag lain meaning lain bitaw ning Domingo sa Sabado mo ni bot pasabot ana. Kay ang Domingo Sabado di ay, nya Sabado Domingo di ay dili jud. Meaning doon na jud lain jud ang Sabado, lain jud ang Domingo. Mo ni bot ipasabot sa Hebrehanon 4:9. Hebrehanon 4:8 nga naghisgot na og lain nga adlaw nga igpapahulay. Unya doon na ko'y contemporary English version mga igsuon. Atong basahon. Doon na ko'y contemporary English version. O si CEB, atong basahon na si in English. Naaman ko'y contemporary. Ato sa ning basahon, pranata na. In English aning contemporary.
Hebrehanon 4:9. Oh, dili ni Katolik na Biblia. Oh, giingon din ni. If Joshua had really given the people rest, there would not be any need for God to talk about another day of rest. Tinaw mga igsoon, balikon ko, if Joshua had really given the people rest, sa to pa, pahulay, kay naghisgot mag-rest, there would not be any need for God to talk about another day of rest. Do na today another day of rest? Kumingon kag another day of rest, sa to pa, lain nga adlaw nga pahulay. O lain nga adlaw sa pahulay. Meaning, nag-isgod na juday laing adlaw nga pahulay. O nya, kay nag-isgod na maglaing nga adlaw pahulay, sa Sabado gyapon ay dili na. Ug mao na ang Domingo nga gipili sa mga Kristiyanos. Daghang kay salamat mga igsuon sa inyong pagpaminaw bisa sa kadutay sa atong oras. Nagpasalamat ko ninyo mga igsuon nga nag-uban mo nako kanunay sa atong tulumanon kining pagbutyag no sa kamatuoran nga dinhi lang mabati niyo sa CFD Tandem. Mo ray CFD Tandem nga ako ra naginusara, pero na ko'y mga kauban diri sa charismatic mga igsuon. Mao na mga igsuon, nagpasalamat ko ninyo nga hinaot nga inyo gapon kong ubanan sa sunod nga adlaw. Kung tugutan ta sa Dios nga makasibya pa ta makalay pa ta, nagpasalamat ko mga igsuon na inyo kong para makapadayon mi pagsabwag o pagpanalipod sa atong pagtuo nga Katoliko nga giatake sa mga laing reliyon. No, ato lang na sila sa diyampo. Pasalamat pud ta nga ilatang atakihon kanunay kay nga naman kay samtang magkanunay sila mag-atake, kanunay masatang magtuon aron duna sa tay ikatubag sa ilang pangatake. Muna nga kamong mga Katoliko gidasi ko kamo nga kamong mga Katoliko aron dili mo mailad sa mga lalaing reliyon. Pagtuon jud mo sa atong doktrina. Pagtuon mo, pagbasa mo Biblia o kung duna mo gikalibugan ay mo pangutana sa laing reliyon. Kung dunay doktrina sa Katoliko nga inyong gikalibugan, ayo mo pangutana sa laing reliyon. Example baron, maglibog ba kang magrosaryo ayaw ipangutana na sa dating daan. Ayaw ipangutana sa Iglesia ni Cristo kay ini pangutana nyo na tubagon mo sayop. Kay ang tubag ana lubag, tuison nila ba ay pagtuan ng rosaryo ay rosaryo kay wanas Biblia. Kinahanglan kung doon na mo gikalibugan sa doktrina sa Katoliko adto mo pangutana pod sa Katoliko. Kung doon na baron kay gilibugan og tambal adto di ka mangutana sa vulcanizing. Adto di ka mangutana sa mga namaligya og kuan, dias ko mga pisa. Ayaw. Di ba? Kung doon na baro kay kalibugas makina, ato di ka mangutana sa mga doktor. Dili, ato di ka mangutana jud sa tag-iyana. Kung na kay malibugan bahin sa tambal, unsay dapat imnon, ato ka na kay gikalibugan sa doktrina sa Katoliko, ato sa pangutana sa Katoliko, ay pangutana sa Sabadista, ay pangutana sa bunagin, kay kabaw ko tubagon mo mga sayop. Mao na mga higala gidasi ko kamo nga magtuon jud ta kanunay sa atong doktrina sa atong simbahan. Aron kita kabauta manalipod sa tong pagtuo. Aron dili sa ta mailad sa mga laing reliyon. Kay hununa ang mga igsuon, daghan na kayo mga kaigsuonan nato nga mga Katoliko nga nagsimbahan kaniadto karon wala na magsimbahan sa atong pagtuong Katoliko. Dito nagambak-ambak, dito naga-praise the Lord born again. Di ba? Nya pangutan-on ninyo, dihang Katoliko pa ka nagtuon ba ka? Wala. Muna mga igsuon, importante nga magtuon jud ta sa atong pagtulunan sa Katoliko ha. Aron dili ta mailad sa atong mga ato sa tawgon ni sila mga igsuon kay mga anak pud ni sila sa Dios no. Bati magay-ingon nato sila anak sila sa yawa. Mga anak man pud ni sila sa Dios. Pero sayo plag doktrina, sayo plag panudlo. Mao na mga igsuon magtuon jud ta dapat aron do na tay ikatubag kung atakihon na pag-ayo ang atong doktrina. Salamat kay mga igsuon, nagpasalamat ko ninyo o labi na ni Brad Nathan na iyang kahimanan mo yatong gigamit kini yang cellphone. Ato sa ning gipalihian niyang cellphone kay bago ra ba kay ni og sami no. Nya greetings nato Brad Nathan sa di pa ta mahuman nining atong paambit. Atong shout out si Dennis Abarquez, si Noslin Nedrev, si Gerard Frances, si Jeffrey Lapinid, si Renex Marfa, Cathy Anga, Claire Morales, Giovanel Optina Nov, John D. Texon, Dennis Corpo Alerce, Randy Godes Suson, Michael Bensi, Doc Laig, Kazi Saragal, Rel Seranyap, Yael Dumugho, og Adelia Pinaco. Okay, salamat niyo mga igsuon sa inyong pagsunod. Pagalabi ani mga laing reliyon og salamat sa inyong pagsunod.
O kung doon mo yung mga pangutana, i-comment lang kay ato ra niya nang tubagon hindi tataod kay mag-online man ta. Kunya Bradinis, alarsi karon tataod alas 3 mo ato mi sa Malipayon o mag-Bible study ta. Daghang kay motambong nga mga born again, hinaot mga born again, motambong mo aron makapaminaw pud mo sa doktrina sa Katoliko. Kung inyong timbang-timbangon ba, timbang-timbang na sa ninyo, kung kining doktrina namo naabas Biblia, wa, dili lang kay mo diretso lang magsupak ba. Mo na timbang-timbang nga mga igsoon. Kini atong pag-Bible study, comparative study man ni, pagkumpara o pagtimbang-timbang kung kining doktrina sa Katoliko naabas Biblia o wa. Obserbari lang niyo mga born again. Karong tataod alas 3 sa hapon magkita-kita ta sa Malipayon sa Chapel Immaculada Concepcion, Mag-Bible study ta dito o doon na tayo open forum. O yan, doon na gapon tayo social distancing, kay ato man ang protocol. Dapat tumanong sa nato. Dagang salamat. O ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless.